Kana, di ka lang masay. Hi guys! Good morning, good morning. Welcome to my vlog. Karon guys ay katapusan na sa among tarabasa. So, mangadto namin ni Mother. Ang bata ni Mother wala pagihatod ni Maribel. Ambot lang ko ngano, nga giignan man to nga ipahatod pero wala gihatod. Mupay di pa kabasa, di pa kaila sa litra. Wa pod gihatod. So karon kay last naman namo mangadto nami. So si Mimi, si Mother ang magkuan guys kay wala man gyapon yang anak, yang apo di ay. Wala yang estudyante. So kami lang sa ang mangadto. So murag unya nami kuan unya nami pag salo-saluhan unya kami nagluto ng ni mama ng kaang amo kay wala man may mga Dutch, wala may mga Dutch. So ang among gibulon sir is utanang ka. Pero lami kaya mga utanang ka guys, nakan kiglamas. Utanang ka, then kanon, then magdala naman may og soft drinks. Dala naman may soft drinks unya guys no. Then kanon. Muna lang na among i-plates. Ay, da tayong. Di palagi ni makakuha ng init karon. Vitamins ng init. Vitamins pa ang init, sabi ni Mimi. Doon namin bisita karon nga taga DSWD. Mag-observe sa amoa. Nang sa day ka? Nanong namalik ka? Namalik? Ubuan na di, ubuan di. Tidak limungon mimi. Ingan nang. Tatlong mahalagang natutunan ko sa programa. Una, ang pagiging mabuting magulang sa ating mabuting magulang sa ating mga anak dahil malaki ang naitulong sa akin ang programa ito dahil dito nalaman ko ang aking mga pagkakamali hindi ko dapat ginagawa sa aking anak. Kaya pala minsan hindi ko siya Manang gusto ang sisyon dyan. Video niya, dili picture. Ay, sa Sige, sige, tro. So, una pa mga classmates. Thank you! So, ako pagpasalamat ako pagpasalamat ako ang pagtawag sa inyo ang iakaroon sa last day sa atong session unta kung magkita man ganita sa dalan gawas sa inyo ito hindi naman kung magkita Dili namin magpansin sa kung wala ka ba ako kung baka kita lang ko sa inyo mamansin mo kung Na ako ni sir kay kuan ko dapat malibayan mo. pero kung kamo kanina ako wala ko nakakita sa inyo unya kamo nakakita mo sa kulang nabayan mo ninyo nabayan ninyo matutulay na kung kuan tawo ka lang ninyo ako ang kanagad ako kung nalaman ka doon salamat kayo sa inyong ipakita na respeto pag sinagtanay maski kaya kapag sinagtanay kaya bisigla na ano na ito sige ko i-atibas ng absent siya ako lagi na sorry na salamat kayo sa inyong panong sa inyong pagsinagtanay sa isa pinaka-importante yun sa tanan ang pag-respeto ang pagsinagtanay sa matang usa. So, unta nga tinuod dito inyong ipag-istorya ba? Sinood din ako. Pwede nga ni utuhon. Ayaw na. Ayaw na sad. Kaya naman sa tayo mga importante nga mga buhaton sa kinabuhi no. Kini
walang nga kini matug para bonus na lang sa tuwa. No? Mahal mga sideline na lang ka. Kay pasalamat yung punta sa gobyerno, kung sa DSWD, sa DepEd, sa atong local government unit na isa ta sa Napili. lungsod sa Misco. Lahat na napilian. Ulahan ta isa ta nga mga beneficiaries no kay dili tanan nahatagan og chance na mahatagan og namin nga opportunity paano ni siya kini matod pa lagi nga ako na kay tabang sa atong pamilya dili lang sa financial kundi lugar ng kahibalo. Tsada kasi ng experience sama sa kuha tsada kasi ng experience no dili na din nga mawala ang experience mo na pinakatsada ka ng dili na mawala ba balag yung bayad kaya nagkarotan ka lang nagkarotan ako matod pala nila buhit-buhit kami karon so ako na sa tumang so Maguli sa tama. Ang ginawa. Wow, halang-halang. Wow. Kalami. Ako lang. Dito may nagikan sa inyo. Tupperware? Saan siya? Isda? Isda. Yan ang Wow. wow. Charlene. Kalami sa ginamos. Sige. Wala pa ba? Dumaon na siya. Wow. Kalami sa pansit. ako sugot ko sa kubo Wala po with rice. oh Pansit. Manok. Belanghoy. CL. Adidas di ay. Kamuti. Kasi bila kamuti. Si Sheila. Shala. Nangka. Si, ako mo to si. ato CD Si Kabuk Sira. ako wala problema sa ninana okay Tambal sa UTI. Nangilong kay sir. Kanya pa sila long. Sir na handa-handa gid sila. Oh! Dali humpa. Kalami sa ginamos. Okay ra na uy. asal ay nato Kang Marvin, humba. Sili ba sa kilo ni mo? Wow! Saan. Sili ba sa kilo mo siya? Wow! Okay ra na ay. Sa kanon, ikaw nagdala ka nun, te? Ano? Yes. Okay ra na. siya kani kana man Sir, mga mahal ko. Ay, dili karne. Humba. Wow! Kana mo ilami. Kalami sa humba. Kuasa na kaya nasa dalungan ka na nagsunod ng biscuit. Ng marshmallow. Musa na ito sila itong inday. Oh, wala kay apel dana. Agulog gilaka kay agumita na ha. Nya ha. Tagsok niya day. Dirada day. Ay, taga DSWD guys. Sa mga kapli. Tukso ko no kanto Ako naman nag- ayaw na. yan ang nanay Wala may isang ganyan.
Masa rin siya? Para sa mga bata. Alamang! Mama Rizal! Amo na nireviewan ka ng mahuman si ma'am. Ay, may naman mo ma-review ko naman. Reviewan mo gina mo, ma'am. Mas mga bata, guys. Ato na ibutang sa kuan. Nagulit ka tao, bakit hindi tao ito? Kung sa may na-sound? Wala sound? Oh, dako kayo. Wow, thank you. Mo nang suroy na, Mel. Hindi kayo. Wala mo kay Apil. Pahatag sa tita. Noon sa day ka tita. Hindi ko si Apil. Tagaan na rakaw niya ha. Tagaan na rakaw niya. Ala, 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 ala. Ay, naroon. Apple cake did dire. Nara. Ala, asa di ay? Ano day sila di ay? Sir, hamal na ka, sir. Kailangan mahaw. Ginagmay nga gadirin sa... Pabili na lang. Abrihan yung ginamos. Ako, ablangawon na ba ginamos? Hello, guys. Ano mo mga pagkain, guys? Ginagmay, apan. Ano siya may igot? Makabisa. Itigong, dagan na ba yan? Ginagmay pero dinagko. Ginagmay, pero dinagko. Ginagmay pero dinagko. Gawin na yung muna naman. Ilan ni mulmol. Hindi, mapicture ako. Ay, wala na Ay, hindi mo pa-picture pa? Ay, pa-picture. Pa-picture na ito. Kita rin ka ba? Alin na rin lang. Dito, amigo. Sa iyong keyword na nilakas sa mga. So, before pagkakapanangin sa unahan, kung ito ay magpapakain, Sana yung name ako si. So, ito talaga yung mga kumain. Isa lang yung unang. Dito mga ako walay share. Walay magkakaroon ng share. Una naman share nila, maraming ibalik ko na makatuka. Nakakasalan. Wala yan. Okay, nakakatabi. Parang ako yung nakakatabi. Ha? Kasi kung ka wala? Oo. Ay, ano sa mga alas sa mga kanta lang yan. Ha? Diwal ka? Oh, isang itiktok na. Oras na lang, ha? Okay. Basta. Ang nalabasa, kung hindi makakualit ka sayaw. Sige. Ito, ginita na, no?
Wala. Itlog. Diyos. Wala. Chicos! Sila. Sila ka magtrabaho. Masakon. Di ba masakon? Sayaw. Mga manahimik ka ka. Basa. Mga manahimik ka ka. Magkalit ka. Masayaw. Ang ingin ng tao, kaya ang ingin ng tao, ako, istorya. No? Sige, ulit ko lang. O, yan na. Diyan ka lang. Ayun, hindi mo na lawak ang kamot lang. Baba na si Ako lang niya. Baba na si Penas. Na si Marot. Na si Kuya. Practice ulit. Sara! Tabong tanawa. May nagkatara. Sila may magbasa. Dayon pag May nagbasa. ang tarawag sa ubos, ang basa sa taas. So, ayun yung tanawa ng gamot ha. Sige. Experience. So, ako mo ano na mo? Wala mo tayo sa kasayan. One, two. Okay, one, two, three, go. Tara! Sayot manda! Sayot manda! Tara manda! Dili niya mo na kamot. Ay, okay! Ha? Mo yung kahinaan nila sa tula. Okay, sige, bro, last. Ang guwa mo. Sa mga nakatagay, bubog nyo. Sige. Lagit. Focus. Tara. Tara. Ay, pwede lang kakuha mo. Malamang. Okay. Last. Tara. Sige, ma'am. Sige, ay dua-dua. Sige, dua-dua. Sayaw. Ay, dua-dua. Sige. 1, 2, 3, go. Basa. Oh, sinang. Uy, relaxin mo. Kasi yung sakyan galing pa. Uy, balik mo na. Ay, pwede lang isang tayo pa. Di ka ba? Sige na, ma'am. Sige. Ay, parisan ka ni ma'am. Oh, parisan ka ni ma'am. Sige. Ano si ma'am? Sige, 1, 2, 3, go. Na! Kana! Di ka lang masay! Otro. Oy, thank you daw. Salamat kayo, Ma'am Lo. Wala ko na-expect na inali ang impact, ang experience. Salamat kayo, Ma'am. Sige, tara kami. Agilak! Agilak, sir! Agilak, sir, ah! Ay! Bitaw, ako akong magpasalamat nung
wala ko nag-expect sa impact wala ko nag-expect na inyong ma-appreciate ninyo ang akong tutulong ninyo pag-share sa lahi-lahi na story. No? Kaya ang tanan, ang mga kanamang nga itong ipan-discuss, dili lang natin nakibuha sa libro, kundi akong gikuha sa experience. No? Through experience o new idea, ipagsanib na to, ma-relate mo din siya. No? So, nagkatayong salamat sa inyong effort kung pagpaminaw sa atong house rules, inyo yung nasunod na pag-ituhay o pag-silagtanay, pagpaminaw, no? Napasalamaton sa tumi, isip ng mga estudyante sa Baliwan College nga isa sa beneficiaries ani nga programa sa distributing na kalabasan ng touring program. Napasalamat ko nga kamo akong na handolan, no? Daghang salamat. Distribute na sa mga giveaways. Mga ginagmay na mga puta. Awarding na, awarding. Hindi, awarding ko pa lang ba? Pero pahalipay. So, sino yun? Gus! Gus! Ang pera na kami na Dance. ako pa siya. Ito nga, aron mo receive sa ang pagkuhanan niya ako, ang akong pagkuhaan niya ang pagkuhanan ko aning kuhan, basta na ko dapat apel ang chutis. Tutors, nabang may kakak sa chutis? Tutors, umigaw! Nabang may kakak sa chutis? Sige, tao ko na ko ang pangalan sa parent, dayon apel rin ang with pera din. Chutis dayon. Ay, yung sila na. Pero dili parehas. Ay, dahil may ko. So, ini, akin din ka lisod. Tagnaan ninyo ang makatagna. Kaya reward. Lisod kayo. Lisod kayo. Topping naman. Unang tawagon. Hey! Ang first naka-attendance. Okay. Si Ma'am Entera. So, masabi yung isa din ko na rin. Alin ko sa chokol sa dito sa sumabi. Giveaways. So, mata ka rin kami. Halipay din ka sa atong kinsing-kasing na naman. Uy, hurada! Uy, hurada, wait. Para sa kang estudyante. Ako, ginagmay lang yung bro. Wala na. Wala na ako sa budget, no? Ito sa ako ang Lord, thank you kayo sa blessings na nasa patulangan ko, Lord. Balik kami sa mga pangalan mo, Lord. Busuta kami sa gas, Lord. Lord, pasalamat ako, Lord, na sa 20 ka adlaw, Lord, nga experience, Lord. Imo kaming giubanan, imo kaming guide nimo padlong sa eskwelahan, Lord. Salamat kayo. Ininta na natin yung pangayo sa ngalan ni Jesus ko namin ginagawa. Amen. Amen. Og nagsigiya nagpanguha og pagkaon guys, daw nagsigiya na pod og padaplin. Ayan si Mimi naghamal-hamal na og kita mag hinahinay ta kay nag-diet man kunuhay ta. So maghinahinay lang taghamal ani guys. Alin ang avocado ni Alan guys, gikuha na diri sa Talisayan. Kawan ako sa stand.
Yaanan ako ba niya nagdagan. Dili kani magudog ang gasolina. Asa man nabi butang ang gasolina. Dili. Ang akong kuha naguna ko nga kaingansa. Wala ko isarim ba. Yaanan ako nagdagan. Iyo da. Malagi. Sindan ako vlog. Amo kuan ang samo gid nakasildo sa YouTube pero sa Facebook wala pa. Murang di kay ko gapo ko sa Facebook karon. YouTube lang imo. Oh, sa YouTube. Sumpa na unta pero di mo naglipatin. No, ya. Di mo pa ilpan. Pagtsaga naman ang aman mo gid ay bugdang. Sige, madam. Oh, sige, salamat sad. Oh. Pohon-pohon. Halin ang avocado ni Alan, guys. That's my money. Hi guys. For today's video guys, mangwamig avocado. Sasapa. I'm the gala-gala in the sapa-sapa for the now. Try. What? Kadimao, wrong grammar tanan. Bisaya art ako. Nakauna na si tatay. Si nanay at si Mimi. Pasulahi. Hintayan natin Wag na. Mag-isa lang ako. Maglalakad ng dala ng maliit. Tiyan. Hawan na siya dani. Natulog ta dani karon. Okay, hi ka lang. Natulog tagday. Kayangin ilang balay dani. Nice kasi sila balay. Oh my god. Namis sa balay sa. Iso ni tatay. Kaya dani man may mag-agit pag ko alam sa avocado. Sa avocado. Ilang balay guys. Silang payag. Payag rin siya. Dili gani sila katugan. Ginakatulgan guro. Ang bawo lang. So, man siya pag-abri. Ano? Alam, may tao ba eh? Kaya wala sila dani guys. Kaya sila sa, nice kayo, limpyo kayo. Oh my god, grabe ka sa ilang kuan. Ilang payag. Ayan guys, Sige sila payag. Diba guys? Maganda na tayo, nagyaan na ta. Susilang naman tayo dito. Narin sila ni nanay. Nagdala-dala sa payong. Kala naman maulan. Marami silang manok guys. Yan, maraming manok. Nay, layo kayo mamagwag-abukado nay. Layo. Hindi na nakukuban nay. Layo mo ka. At ang kuan ko guys, outfit. Sagbutan to. Kanina nga area. Ito man lang. Kanina nga area, guys. Dili na ni bahin sa ipapa ni Alan. Ang tagya ni tuas sa butuan. Ang nakaangkon na ni nga bahin to sa butuan. Tayo mo dito sa ubos. Duha ka magsuon. Ang tagya ni nga tuas sa butuan. Yeah. Aba sinak, abin ako kumundan nga juta na. Layo ka dira ate, dili pag yudawan tagbut kayo dira ka di. Hawa na ka dira Apa guys? Tabi apo. Tamali ganan. Guys, outfit ako guys. Mag-adumig sa gusto. Yan. Stitik pa girl. Stitik. Hindi naman feeling stitik ka talaga girl. Grabe kayo. Asan lagi si tatay din eh? Wala pa lagi ko nakanhi din ninan. Wala na, may buyo. Daga na yun. Ang saan ako kabalo? Ang saan na siya? Ano? Sagutan ako ganyan. Pero ako suot. Ang kasada. Medyo Layo, dani, kaysa rito. Lagi saratan mong balay na eh. Sabi cellphone ni tatay dito.
Aray. God guys, guys, butan gid. Numban ko kalilot. Maldita kayo, maldita kayo. Agad ko itong tiyan. Dito dito dali. Dali kinong koy kaoy. Dali may kapit ka. Ay, kasi langaw-langaw. Yung bunggit ni tatay yung nagbukon. Hindi na sakit. Sure ko magtapo na pud nanay. Nana ra ba na ibinggit basta magbuto ni din tapunan dayon. Lah, di na ko kalayo. Uy, Diyos ko tabang marisi tabangi. Butan kay guys, oh my god. Very sagbutan siya. Bakit ka talaga punta dito, girl? Sama-sama po, girl. Nay, nasapid ko. At ang sanina, sulpan mo. Nagsasaninad talaga. What if, halimong tayo, wap na katuod sa gyanan. Natuod lang ko. O, ikaw rin katuod. Dito man may kaagin na lula. Bako lang. Edinker. Hindi na ako nagtatanong sa'yo. Katong dito lang ikaw na yan. Ang dito mag-agisa ko na yan. Kalayo kay dito. Pagpangasa pa ta. Pangako. Kasi siguro kami siya nagyanan eh. Ano ba? Ano? Ano nagyanan? Di ako nakagi? Iwan mo tapoy, kipain ko lang ito sa sopa. Sapa ta ni, sapa ba ito sa agi? Sopa? Nagpanaog ni una din iya. Dah. Dira. Ano? Ano? Tawag mo pag-ulit. Maghangus-hangus ka lang, may pagdini na lang kang agi kalikat sa di kayo makilid. Layo, manggudya na eh. Kadi. Sabaay na si Marimar. Nagka-addict, hindi ko na salida nga Marimar lagi na eh. Ano mga drama-drama ba? Nakanabi ako din na yun. Doon nga bala yun, nag-agim sa sagbutan. Dagan, hindi ko experience din sa sapo man. So very dagan ko na anian. Nga mga pon. Dani sa una, ganalaag mi din sa pa. Doon raman day siya na eh. Kaya mo naman nila tarbuan ano. Isa din itagi abukado na eh. Tuguan na eh. Itagi abukado, tuguan. Nilanan ang hingsaw na. Oh guys, sa kwan na ni guys, sa lulo nila ni tatay. Ang mga tanom. Kung kinsa rin makauna mo, makakuha. Kung kinsa rin makauna. Tagiya guys. Kasi ilang lulo man eh. Kami sa una kay wala namang good ka nakauban kayo nga mag-ananig sa pa. Kami guro makanhida ni kung sige miglaag sa pa na da. Kasi sa una kay dani bi mitiglagan. Kami gitanan halos tanan gid nga mga bata di sa puntod. Mga igagaw ni tatay. Ang mga igagaw ni tatay kay murara na kog kanang ako ra gyapon igagaw. Buong sa Wala ba di ka na mo giuban kaya mo ka nagilak-hilak. kilak rin na si gapon ay. Doon nagkuha na si tatay abukado guys. Iwanaan ko din Dili gid siya mabuno guys kay kanang naman siya rugit na kanang sako bitaw gid sako. So di gid siya bunog ug mahug. Kana siya nga sapa dira guys oh. Ganaan na mi dira gana dakop-dakopan. Gitagot-taguan. Happy kay mi sa una. Magkatipok mi tanan pero karon kay murag nakuha na lang dugo namang good sila. So, wala na ako ikauban. Hindi ako ganalag sa una. Si tatay guys, nagkuha na siya og avocado ha. Makabutro man din eh oh. Makabutro siya guys, my god. Kamusta ka dito kaw? Sabay diya. Yeah, guys, so makabutro siya pero gagmay.
Pwede siya na yun. Pwede naman siya makuha na. Guys. Okay. Ikan ko nagpa-intro ganina sa San Jose. Sa mong school. Nagpa-intro ko ganina sa Buntag. So, manak ko na pa-intro. Manak ko pa-intro. Wag-an kay Kiski. Wala ko gipabrigada sa akong teacher. Wala ko nagipabrigada. Ano ko Handle ni mo to nagipabrigada. sa grade 7 wala. Wala. Na maestra. Grade 8 man to siya. Butan, daga na kaingon nga butan siya nga may sakit. Ano bito sa Tijinan, katong gasakay ko sa ilang trekab sa una. Siya nga. Butan kinayam si ma'am ko an. Mag-grade 8 man kada. Mo di ba maunay mo maestra kay STBE man ka. STBE man ka. Maestra ni butan kina siya. Kami sa una na butan kayo. Di ba guys? So very very simple. Yan na guys. Uy! Si Mimi guys. Nakasipang na siya umangot. At ako, hindi paningot. Kasi nga pa'y trabaho. Kidagan kay pa ko dito tiyo. Pwede break yung tics. Dito din. Kitix mo ba na akong dulayaan sa unami? Ano ba siya ka ng Pamilton, color sa sudan. Cool. Sa makaon, lugar na siya. Ang kulo sa sudan. Cool. Pero pwede na siya makaon. Nan, mag-yutix man na po na, nay. Kapag lagi, nay. Mag-yutix man na po na si mong gamot ga. Kuan ra gawala ra dayon. Dako kay kag tingog gamay kay kag bae mo tingog abot dito pikas puntod. Tabi apo. Balo ka nga nata sa lasang. Lasa. Naaman rin sa sagutan. Unsa pa nang lasang, unsa pa nang sagbutan me. Ilan nila. Lasa sa sagutan. Parigara na. O mo gani nga nagyong ko nga nata sa lasang. Lasa butay ni Nay, Tere. alis na po yung sa si tatay na di. Maglingkod sige sakit. Pumantay mabuhat so maglingkod to ka. Eyes. Ano man, saan yung ice? Uhaw mo, uhaw. Asa man tayo niya magpwesto? Ay, hindi sa butan, hindi ka matusok. Ang kakuan lang dire magbalay sila. Kay no signal gid siya guys. No signal gid siya guys. Gid siya signal. So, ini ang oras kay 2:35. Ayan guys. Lagatulog ko muna. Hindi ko ilabay. Malapot na sa singot kaya. Skwila na sa lulis to guys. Oh, i-video ko to si nanay. Kilira pa natin. Makita na naman dito. Nagtala-tala si Mimi sa Barbie guys. So, guys, palakaw na to guys. Lumakad ka kasi, huwag kang puro bababa. Ambing nga yan ang anak ko. Ipalakad niya ako. Kapag iyo. Gubo, sikat mo kini mo yun. Okay, bye. Nawala lagi akong damang giriti. Narapin din sa kilid ni pagkabang mahuman. Si Mimi. Oh, walang recording ko. At ano? Hindi nakakaunay. Guys, at pit ko guys. Yan, hugaw na. Hugaw na Nay, kayo. hindi nakakaunay. Sus, nangatulak ko siya.
Lingkod na namin din guys. Guys, Pulat misa. guys, kita ka ni guys. Guys, tanawa ko guys. Kita ka ni. So very, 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 very fangit. I'm so very, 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 very fangit. Daghan kiglam mo. I'm so very, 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 very fangit. It's not beautiful. It's not pretty. Crack ak. I love you, ate. No. Ano sabihin? Ano ako ba? Isa lang. Uy, Diyos ko, tabang ka itong abo. Nanganak guys, oh. Ano yung hinog na di? Ikaw ano naman ay? Eh. Sino na yung giso? Okay, kuha mo ang utong pagmaan. Ano? Try mo, anak. Apa itu? Boleh. Agoy. Kansad lang. Dawat lang. Ako. Ay, katulgunig ba na sapa? Si Tambutito na sad guys ang magdawat guys. Kani daning area guys sa nakaangkon na nito sa butuan. Kay gibahin-bahin naman ni nila sa yang papa ni Alan. Ang sayang papa ni Alan katurang tuwa dito sa dool sa among balay. Uy, natusok sa. Taman dito sa gibalayan sa yang igsuon ni Alan. Kani dani ang kangkon na nilahi na. Tuwas butuan nagpuyo. Pasig ibaligya ni nila dani kaya sila plano din di man sila interesado dani nga yuta. Di ba na sila yuta dito? Di sila interesado dani nga yuta kaya ang ilang bahin na din sa sapa. Gibahin na ba din nila? Ibahin naman nila nya kay ang iyang papa ni Alan kay kamagulangan man di mo nagangkon dito sa patag. Siya na nagpili. Asa dapit kay mami nini di ko rahin. Bahinan pa ba ditong patay di naman to bahinan. Dili, what if? Katong wala pa sila matay di ay. Nabay sila ang kuwan. Wala pa man gibahin sa una sa buhi pa siya. Itong kumunin. Grabe naman sila. Di naman nila palang kasi. Nanay. Nabuang na yun. Guys, nanaog na si ate. Imubuan ni si tatay. Tatay, tatay ko na din. Hoy, ba?